ni siya flavor guys no. Salt niya sa ako kay nako season salt dire kay lang sa akong gamit. Pwede ra mo gamit og salt jud dire. Marinate lang ni mga 30 to 1 hour para ma-absorb gud niya ang flavor. Dayon dire ground pepper. Wala na ko gamay vinegar guys no. Usa ka kutsara lang. Ito na. Mix na yun. Kumuta lang. Limpit ang kamot ha. Make sure nga makota ng manok para matimplahan. Maura man niya itong pinaka-timpla sa manok no. Coat na siya sa ato ang gimarinate. Dayon ato na isit aside. Mga 30 to 1 hour. Pwede na ni siya. Pero mas nindot gud ta to i-overnight na to no. Para ma-absorb gud ang iyahang flavor. Few moments later. Mix ko sa breading ha. So nata dire koan kanang flour. Ako po ni siyang sagulan og Tasty Boy. Kung i-mix dayon akong butangag pepper. Mas lami. Ya, sagulan po nako gamay nga kain paper kay para panghang gamay bahilig ang taghang lagi. Na. Okay na niya itong breading guys. Ato sa ning isit aside ha. Kay magtimpla po ta sa atong itlog. Karon guys, duha na jud atong itlog na. Pili tag ka itlog. Na. Yang akong timplaan niya, sagulan ako ni siya gamay nga oyster sauce. Na guys. Kung kayo no, pertinang inita. Kasoso na dire. So mix lang. So after ato lang ning ikot ang atong manok. Okay na ni, set aside na to. Dayon, atong manok. Mao na atong manok ganina nga gi-marinate no. Mga 2 hours ni nako na marinate. First ang manok atong ibutang sa flour. Kani. Tak lang exist guys. So butang diri ha ato sang ikotanan. Make sure na coat ang tanan tak ang dira. Sige na kung managkotan na no. So mao na ni ang atong ang manok na to no nalakot na siya sa powder no. Sa atong breading sa ribuhat sa. So next step sagulan og kani itlog. Ibaba na to siya sa egg, flour, dayon, pirito. So guys, ato sa ning ituslod ang manok dire sa ato itlog na lang. Make sure ma-cover tanan. Taktak unya ibalik dire sa atong kanang harina breadings. Unya ilahos na dayon ninyo sa init nga mantika. Make sure ha, init inyong mantika. Tara, kuha na kaso-aso na. Tara, ako na siyang ibutang dari guys. I-repeat lang na to ang process. Tara. Dayon dire na pod. Tak na pod. Tak.
check lang ninyo ang manok, no, para siya masunog. Hinat kayo nga klase nga manok, guys. Dito na yung nakugipalit sa akong kauban sa una na trabaho, si Juvie o Ayan. Shout out ninyong duha. Salamat dong Ayan sa paghatod sa manok diri sa balay, no. Mo-deliver pag yun sila, guys. Minimum order, murag 500 raman siguro. Tingin ninyo, dili na mo hassle, dili na mo magliti-kliti at merkado. Di kaya buta sa coronavirus ba? Try. Tara guys, oh. Bikig naong. Wing part. Paborito ni Ador. Guys, loto na tong manok, no? Try. So guys, mag-prepare ta sa atong gravy, no? So, ang atong isagos tong gravy, mani sila. Butter, 1 cup tubig. Pwede rin mo gamit og salt. Season salt na akong gigamit. Dayon mo gamit ko direct onion powder, garlic, ground pepper, nor liquid seasoning, og nor cubes. Puro man ni nor, oy. Nor, baka naman. Dayon mo gamit po ta og 2 tablespoon of flour. I-mix nila to sa 1 cup, 1 cup nga tubig kani siya. Sige, tanawan ninyo ang procedure, pero tira gyud ning dali unya, pero tining lami Mura ni siya sa Jollibee og McDonald's nga gravy, guys. Wala pa kay niinit ang ato ang kaha, atong i-add ang kaning butter. Add na tong butter, guys. Duha ka kutsara ni. Ato lang ning i-melt. So ni-melt na tong butter, no? Dire atong i-add ang atong 1 cup nga tubig, no? Ato na ipabukalon. Bring to boil, guys. Bring to boil. Kung wa mo'y butter, pwede ra mo gamit og margarine. So guys, after pila ka minutes, nibukal na siya, no? Pinaay na to balik ang kayo. Dayon, diri nga part, mag-season na ta atong i-add ang kuan. I-add na to ang Knorr cubes. Ito lang to ngaon para dali mahilis. So, ato sa pahilison ang Knorr cubes, guys. Mo na makapa-add og flavor sa atong gravy, no? Hindot ato kung naatay stock sa kuana, beef or manok, pwede ra, or pork, baboy, pwede ra. Ya, wala man ko. Namo ko Knorr cubes dire, karon lang akong gigamit para instant man guni. Instant po ni ato ang gravy, no? Dinalian lang ba, dinaliay. Pero lami ha. Kay kalimot sa kayo ha, pinayi. Kayo na nato. So na melt na ang beef cubes akong gibutang sa. Mag-season ako dire. Dire pwede mo gamit og asin. Balik ko na ako, pwede mo gamit og asin. Ako kay season salt na akong gigamit kay timingan man na ako ani. Tansyahan lang ninyo. Ko lang ni akong ibutang ang kuan. Measurement sa description, guys. Tanawa lang ninyo. Ya, sunod na akong onion powder ni. Kahit ni gamay akong onion powder ay. Ang tura, gawas. Dayon, garlic powder. Ako lang isagol ninyo ani, 1/2 tablespoon. Uy, stol pa man bagtok ang garlic powder. Lapas noon. Amazing ano. So kayo na to, para sa kilid kay naay nagkuan. Ato lang ning kuan sa tanan. I-mix. So pepper pod, mag-add na ko diri. Tilawi unya ninyo ha, kasi para tara ka-adjust pa mo. Up na po daw ang paper. Atong kayon, tilaw ko diri, guys, kay para matansya na to ba og kuwangan ba. Tilawan ako gamay. Basig tabang. Napamantay si Suning ani i-add. Para siya gamay, guys, pero okay ra. Kay napamantay i-add ani nga flour with 1 cup of tubig. Ito ang mixture sa flour o katong tubig, no? 1 cup of water, dala. Tapos ang i-ukay. So i-add na ako. While nag-add mo, smile mo para malipayon. Ako ha, continue lang mix. Mix lang jud. Antod mo lapot ni kung masubraan pod. Naam ka mo inini tubig diha. Pwede ninyo punaan. Kana may uban god nga murag mo bagtok siya ba. Pwede pod mo tilaw diri. Kay kung kuwang siya og kuan, parat di. Pwede ta maka-add og asin. Continuous lang. So tanawa ang kastikihon, oh. Oh guys. Klaro ba ninyo?
okay lang. So murag kani mao na ni siya kay kakita magin mo tanan sa Gravy's Jollibee no or McDonald's. Makaila mo kung unsa na iyang kanang consistency ay di na ko ibam Noria. Ayan ang gilaputon na lang mo bisaya tayo. Ano ba to? So tilawan na to. Nami na. Okay na siya guys. Tangan na tong season salt gamay. Season salt. Seasoning. Para mag-color guwapa gamay ba? Na. Turba na. Guwapa na guys. So mao na ni. Simple ra kayang gravy. Guys, karang ato ang fried chicken. Nga murag Jollibee gud guys, awa. So, tukuan na ninyo sa inyong kusina ha. Tara po na tong gravy day guys. Tara. Dami ka ni pare sa ani. Sige, daghang salamat sa pagtanaw. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Yeah. Comment po mo kung na may mga kasuggest diya sa. So, daghang salamat. God bless. Bye. Guys, mga kanta, darang umano kay itaan ba niya guys, dara pare sa rice ang gravy guys, ang idip sa deep gravy guys. Pwede nyo ito isabaw ang gravy ang dilawan. Miyay, lamig kay guys. Sige, matiwas ako kaon dere. Bye.